asawa, werti niyang laguta, kay ang iyahang bana, ilabihang sugarula ang iyang kwarta. Pawi ipusta, iyang di kalagutan, kay di na siya dulgan. Maayo pa kuno ang manok, pirmi pang gi-injeksyonan, siya intawon, wa na natuslukan. Kung ang iyahang bana, mapildi sa sabong, inikuli sa ilaha, siya maui awayon. Tungod sa kalagot niya, iyahang gibantayan, iniglakaw sa iyang bana, ihawon niyang hiniktan, isudan. Banaway kalibutan, dito na sa sabungan, iyahang giihaw o gitula ang hiniktan, perting lamia sa ilang sudan. Kung ang iyahang bana, mapildi sa sabong, inikuli sa ilaha, siya maui awayon. Tungod sa kalagot niya, iyahang gibantayan, iniglakaw sa iyang bana, ihawon niyang hiniktan, isudan. Maguli sa iyang bana, bildi duwa na'y kwarta, igutom intawon dito dritso sa kusina, ug ang gisudan manok tinula, lami puno ang sabaw sa tinula, perting busuga iyang bana. Wa siya nakabalo, ang hiniktan di ay to